sila dili tapos ang high priest. Mao to nga guyuron lang nila. May bawa nila nga namatay ang high priest kay nga naman wa naman itingog. Mao gyud na kung basahon nimo ng Bible na isulat na nabasa ko na ni tanan ang Old Testament. Wala yang gingon dinhi. Si Jesus Christ dili kung ang blood daw kuno sa goat nga matod pa niya gisgutan nila makapalimpyo makasanctify it to the purifying of the place makalimpyo sa imong lawas at katunguna okay mapasaylo na mo sa Ginoo kung high priest nga makabalik lang tubuhi gidawat sa Ginoo gipasaylo tanang tao once a year lang. Verse 14 unsay gingon sa Hebrews, how much more shall the blood of Christ, who through the eternal Spirit offered himself without spot to God, purge your conscience from dead works to serve the living God. Mao na kung mag-serve ta sa living God, ang dugo ni Kristo, much more nga matod pa niya, through the eternal Spirit offered. Eternal Spirit, kanang Espiritu, nga walay katapusan mo nang ni-offer kang Kristo. Nga matod pa niya himself without spot, wala gyud sala. Bisag kamay to God. Purge your conscience from dead works to serve the living God. Kanang nagpuga sa imuha ba, sa imong konsensya, gikan sa mga patay nga buhat, aron mo serve ka dito sa buhay nga Dios. Mao ni si Kristo, kanang dugo ni Kristo, bisa pagmingon ka kanang dugo ni Kristo, mao ni nag-redeem nimo sa tinuod lang kana si Kristo is pulong. Mao ni ang pulong. Once ni ani si Kristo aron mahinluan lang gyud ni. Unsa may hinluan sa Ginoo sa tuwa. Kana si Kristo ni ani na aron i-cleanse na ang atuang mind ba. Conscience. Kabaw mo sa nang conscience sa dictionary sense or consciousness of the moral goodness and a blend worthiness of one own conduct, intention, or character together with a feeling of obligation to do right, of be good. Kanang aron mahimo kang tama nga maayo ba. Mo ni ang conscience, kanang feelings nimo, kanang intention nimo, kanang kinaiyan nimo, kanang gikandak, your own conduct, nga matod pa niya, kanang mga goodness, kanang mga blame, worthiness, kanang mga walay mga pagbasol nga takos ka, kanang mga moral ba, mo na conscience, kanang kinanglan malimpyuan na ang imong konsensya nga magbuhat nagmaayo, right? Mo na nga kung wani ka di sa simbahan, kana si Jesus Christ, mo na naglimpyo nimo, pinaagi sa pulong sa Ginoo nga dapat magtudlo. Kay siya ang high priest nato aron maka-enter ta sa holiest of all. Kaya unsa o man pag-change sa tong lawas kun di ta balaan be. Kung dili perfect ang ato ang service. Nagpaabot ra ba tag twinkling of an eye? Mo na to ang gipaabot twinkling of an eye, dili man ang rapture. Ang rapture, baon lang ta, kay naman ta sa Pilipinas, dado man ta sa Mount of Olive. Pero kiling twinkling of an eye, mo niya itong paabot, mo na nga magpabilin ta sa simbahan, hantod ikunsaran ta sa Espiritu Santo, nga kining atong mortal body, ilisan ng immortal body, mo na atong groaning, mo na yung Apostol Pablo, ang atong pag-anidri kay nangayo pa ta sa Ginoo nga mahimpit yun ta. Aron kita mailisan, kinahanglan, maghingpit yun ta. Mo ni paningkamutan na ito nga ni atong serbisyo, mahingpit. Mo na kani si Jesus Christ is the high priest once nga niani siya dire to cleanse our mind. Kanang conscience, ingon pa niya din in the Bible, matod pa niya about sa Bible, heart, mind, and soul. Ma-cleanse niya atong heart, ang atong tunay yun yung pagbati ba, kalag, nga din kalag ko dayga. Mo nang akong inom tatamo nga pag-abot gani sa Domingo, musimba gani mo ingnan Ginoo Lord. Mo na ni mo adlaw. Gagihatag sa mo gibuhat sa mo nga ikaw among Dios kami mo katawhan. Unsa man mong buhaton? Mo nang gingon dapat imong kalag pasimbahon nimo dito oy kalag.
Pag istorya gud, istorya man gani ko sa minteryo nga patay na nimo mga loved ones diya, ang Ginoo nga ang Ginoo tinuod buhi. Ito ba mo nga ang Ginoo buhi? Ito gani mo nga ang patay buhi lang gyapon. Unsa pa kanang Dios gayon nga dili mamatay? Sa imong pagbati ba, heart, kanang konsensya nimo, simbolo heart, mind, and soul. Kanang wani ka sa simbahan kinahanglan with all your heart. Manang gingon kung naigugma ka sa Ginoo with all your heart, ang tunay na gugma sa Ginoo, wani gina pagka Domingo, tibuok niyang kasing-kasing. Manang gingon, Lord, mo anak ko. Nayuban na tumuna, baliwala lang. Wani ra di sa simbahan, kay membro, wani ra di. Igo ra maminaw pulong sa Ginoo. Wag yun nila hunaw-na ba? Wala gyud konsensya unsa rong adlaw. Wala gyud hinahuna kung kinsa sila. Nya moingon anak sa Dios. Kung tunay kang anak sa Dios, kung sa man imong nahuna, ang Ginoo nagbuhat og adlaw nimo. Baliwala lang sa mga tao. Hinuon, wabot yun ang panahon ng tao gayud. Nailad ba? Mabita na ayang giingon, doon na may simbahan diri. Pero adunay divine service na. Mahimo lang ng divine service. Nga din si Kristo, kung tuuan nimo is a high priest, kanang dugo ni Kristo nagapalimpyo na sa imong konsensya. Kung kanang goat, kanang calf, dili na makalimpyo lang na sa unod, dili sa konsensya. Si Kristo much more kay ngano man imong konsensya malimpyo na kanang muani ka sa simbahan na kayo hunahuna. Kung sa may mong gyani din the living God. You serve the living God, the Creator, the Author of all. Mo na mo ba na inyong ginahuna? Agot man ang gyapon mga alas 6 pa. Mana musulting yung kuinin ninyo, hapit na mo balik yung Ginoo. Hinoon, wa ko'y mahimo. Naara sa inyo kung kamo mga lagad sa Ginoo. 1 Peter chapter 3 verse 20 to 21. Ingo pa ni Peter which sometimes we are disobedient, when once the long suffering of God waited in the day of Noah while the ark was preparing, where few, that is 8 souls, were saved by water. The like figure whereunto even baptism that also now save us, not the putting away of the filthy of the flesh, but the answer of a good conscience toward God by the resurrection of Jesus Christ. Ang ilang pagtuo, luwas na sila, kay gibautismuhan sila. Sa tinuod lang, kinahanglan, na matod pa niya, good conscience. Mo na answer kanang gibautismuhan, baptism that also now save us. Ang nakaluwas nimo kanang bautismo, makaluwas na nimo, not kanang paghugas, take away, putting away of the filthy or filth of the place, kanang hugaw sa imong lawas. O sa may hugaw sa imong lawas, mga bisyo, mga karakter, mga gitawag og pagbuhat nga diya sa Ginoo nga walang gingon, nakita na ko inyong buhat, inyong gugma, ang inyong patience, ang inyong faith. O mo na yung gingon, dili lang na kay pagkuha sa filthy of flesh, but the answer of good conscience. Mo na ang tubag, kanang bautismo, mo na ang tubag, nga di, maayo na ang imuhang pagbati, pagpangalagad, kaya nabautismuhan ka. Problema lang kay waman na likar maayo, mo nang kapaliwala lang nimo. Ang imong gituang katulang bautismo, pero wala gyud ka nalimpyo ang imong konsensya ba na diin unta ang bautismo daw kuno mo na unta na ang answer of the good conscience kanang maayo na imong nauna bagay na bautismo ang ka wa sila kabalo ka na nabautismo ang gilubong kung di ka marisurek lubong lang gyapon ka kanang gibautismo ang patay na gipatay ka kay nagpabautismo pa. Nagpabautismo mo ka, gilubong ka. Kung si Kristo nabanaw, dapat mabanaw ka. Kung nabanaw ka, you have a new life. Muna iyang gingon.
Mo na niingon si Peter, ha, sometimes we are disobedient. Tinuod bang yun na, disobedient yun ta. Nabisan, pinaagi sa pag-antos daw kuno sa Ginoo. Nagulat siya sa adlaw ni Noah kung kanusa matapos in the days of Noah while the ark was preparing. Nagulat yun siya kung kinsay mutabang anang arka. Wala gyud sila kabalo nga kanang arka mo ni kaluwasan. Karon unta si Kristo, mubalik na unta kung 2000, mga managingon sa Bible. Pero gingon ni Peter, na ay long suffering sa Ginoo kay di siya mutugot nga ang tanang tao mga lumos or mga laglag kundi gusto siya mga luwas ang tao. Muning nga gihatagan patag time. Muning like figure sa panahon ni Noah nag-antos pa si Kristo o ang Ginoo nga din hangtod matapos na 120 years. Wala gyud tao. Nakailaw ay ni tabang wa na hibaw. Although primero pagsugod, nagsugod sila, pero pagkaulaya na kay 120 years old, 120. Namiya sila kay ngano nga namiya siya, walang wa sila kabalo kung kadus-an ni sulod si Noah sa arka. Ngano wa mo sila kabalo kay wala nagpatuyang mo sa kalibutan kay nagminyo, nagnegosyo, nagsuroy-suroy, naglaag, naman. Mana ang Ginoo nagwait lang. Pinaagi sa iyong long suffering. Wag yun. Mainungdan were few. That is 8 souls were saved by water. Nya nagpa-remember mo si Peter, ha. Wag gani niya kaluy ito. Kung sa pagkakaroon, ang Ginoo grasya. Ang Ginoo muluwas daghanon dita. 2 or 3 gathered together in my name, ingon ni Jesus Christ, I am in the midst of them. Bisag gamay na lang mo diya sa simbahan, nagpabilin. Imo bitaw na ang pastor, wala na nag-after sa mga kalag, kaya Ginoo ray nag-after anang kalag. Anang kalag ni mong Ginoo tagiya na magwawali, di pabantay na sa kalag. Dili ingon daghanon ang kalag, kun nililigonon ang kalag. Di man po na maduol ang kalag sa Ginoo kung dili nimo malip-up ang Ginoo, bisag usawa pa nimo wali, Bible study, sangyaw dito sa palibot. Kasi gingon ni Jesus Christ, if I be lifted up, I will draw all men unto me. So, pagduwa ng mga tao sa iya, i-lift up to Jesus Christ. Kadi hindi sa sulod sa simbahan, isulti yun nga si Jesus Christ, a high priest. Naghalad siya sa iyong kagulingong dugo. Kung ang priest daw kuno, musulod daw yun siya, mu-enter ganit siya, kanang without blood. Nang nanay blood nga yan dalon. Kanang blood of God ang kaya malimpyuhan ang sala sa mga tao once a year lang. Wala yang gingon the like figures whereunto even baptism that also now save us. Oh, makaluwas man ang bautismo. Kaya nga naman, not the putting away of the filth of the flesh. Dili na ang pagkuha sa mga hugaw sa unod. Kundili, matod pa niya, the answer of a good conscience toward God. Mayong una-una na diya sa Ginoo ba, kinsa ng Ginoo ngay mong gialagara gituan nga nung nagpabautismo ka. Pinaagi sa iyang resurrection. And Acts chapter 24 verse 15-16. And have hope toward God, which they themselves also allow that there shall be a resurrection of the dead, both the just and the unjust. Ingon pa ni Apostol Pablo. Kinahanglan na doon na mo'y paglaom diya sa Ginoo. Sa inyong kagalingon, allow that there shall be a resurrection of the dead. Kanang kinahanglan, tuguti ba nga nabanhaw ka ba? Ayaw nang ingon, basta nabautismo ako, nabanhaw ko. Ipakita yun ang pagkabanhaw ni mo gikan sa patay ba? Both the just and the unjust. Kanang mga, kung matarong na kadiri, wakay kayo mga bisyo, mga karakter nga kuhan. Ipakita yun. Nga doon ay resurrection sa mong kagalingon. Verse 16, and herein do I exercise myself to have always a conscience void of offense toward God and toward men. Nga matod pa niya, o karon ako nag-exercise, ingon pa ni Apostol Pablo sa iyang kagalingon. Have
always aduna gid say kanunay nga pagbati nga dili siya maka-open diya sa Ginoo ug sa mga tao. Kanang iyang hunang-huna ba? Kanang dili maka-daot sa Ginoo. Ang Ginoo gud siloso, mao bitaw nang di ka kaalagad kay ang Ginoo siloso. Nya ma-open ng Ginoo sa imo, labi na kung ang imong higugmaon mamon. Mao nang gitawag siya jealous because mamon man gud imong giserve. Unya kung God po di mong i-serve, unya kung di ka balaan, di ka kaalagad yapon. Walang no one can serve to master. So pag nag-serve ka, anak, may tabo mang duha niya itong master ba? Unya kung ang master na to, God, unya, dili po ta balaan, o dili kita ka-serve. Magbalaan kita. Unya kung ato ang i-serve na itong kwarta, o butang kalibutan, mo naging ang Ginoo magsilos, maninungdan. Abi nimo ang Ginoo nasukuro ba sa iya ang jealous. Although ang Ginoo is slow to anger, pero gitigom na niya. Doon ay palaksan sa kapumot. Kunya mo tong gingon sa Hebrews, how much more punishment to those who are insulting the Holy Spirit. Anang wala gyud nag-ila sa pulong sa Ginoo unsa ka inyong pagtuo. Mao bitaw na kanang conscience void of open toward God and toward men. Nagi-exercise gyud sa kaugalingon ni Apostol Pablo ang iyang pagbati nga dili siya maka-open sa Ginoo ug sa mga tao. Manang open, gabaw manang open to transgress the moral or divine law. Kanang sin is the transgression of law. Si Eva, ambot kung gipasaylo na si Ginoo. Kung kita gipasaylo si Ginoo si Eva. Kato itong gibasa, dito ra siya gisulti. Basa ito ninyo itong gibasa galing sa 1 Timothy siguro to. Nga dili tugutan ang babae kay ano man. Ang babae daw maluwas sa iya lang pong panganak. Dahil diyan sa langit Ginoo di maluwas. Awa ko kabalo, basta mo subject man yun siya. Basta ang giingon ni Solomon, the prudent woman is of God. Automatic mo kung maayo mong tao na babae. Di na kinahanglan, maluwas ba siya? O nagingon sa pulong ni Solomon, a prudent woman. Anong prudent ba? Maayong tao ba? Iyan na sa Ginoo. Ayan ang pag-iskog ng kalawasan. Basta ang babae mo, subject ng Diyos. Kaya nga naman, husband is the head of his wife. O ito na magbantay kita na, no? Transgress. Kanang open, nga dili siya makalapas sa Ginoo o sa tao. Kanang gitawag og the moral or the divine law. Nga di niya malapas ng mga gitawag og mga moral ba? Good moral and right conduct. Good manners, gitawag na. Good manners and right conduct. Mga moral sa tao. O sa divine law, mo na panigkamutan yun ni Apostol Pablo sa iyang konsensya ba? Mo bitaw na kanang pag-ani nimo nga wa ka naguna-una. Wala na, transgress na nimo na bisan pag naa ka sa tubangan simbahan. Bisan gani ka nang magwawali, gi-transgress na, flattering na siya sa tao. Mo bitaw na naiging ng Apostol Pablo, ikaw magwawali, giwalihan ba nimong pagalingon? Kaya nga no, ang mga parasyo, mga eskriba, maayo lang manugo, bisan sa ilang kumilingking, di sila mubuhat. Wanang gitawag sila mga hypocrite. Mo bitaw na makita, niingon si Jesus Christ, humble yourself in the sight of the Lord. He will lift you up. So mga pag-lift niya sa imuha dito, pagpataas, pagtuboy, kung di ka magpaubos, hypocrite din ka. Opposite of the hypocrite is humble man, di ba? Muna yung gingon din sa Roma chapter 6 verse 5 and 6, if we have been planted together in the likeness of His death, we shall be also in the likeness of His resurrection. Knowing this, matod pa niya, kung kita daw gitanom together in the likeness of His death, together daw, kung manatod pa niya, if we have been, kung ikaw daw gitanong, basig wa pa ka gitanong, basig ingon-ingon na ka gitanong, kamao pa na yung mga nana, gitanong ka yun. Kung si Kristo gilubong, kung ba ka? Siyempre, gilubong ka, gibautismuhan man ka.
Pero wala ka nagunahuna, kanang bautismo, nga gilubong ka. Planted ka together in His likeness of His death, we shall be also in the likeness of His resurrection. Ang problema lang kay, kung na-resurrect si Jesus Christ, ikaw na-resurrect ka. Saan sa pagi, o karon may bawanin mo, karon kung gusto ka nga si Kristo na-resurrect na gusto ka po in His likeness, o mo ni ang gingon sa verse 6, knowing this, kinahanglan mahibaw kay ni. Wanang gingon kaning knowing this about conscience niya. Una na ni, that our old man is crucified with Him. Naon sa man namatay, naon sa pagkamatay ni Kristo, gilansang sa krus. Namatay siya. Wanang gingon nga, kinahanglan mahibaw kay ni, nga ang atong old man is crucified with Him. Uban pud na kaniya gilansang old, ang old dili nang tiguang, abi nang mga tiguang man dai, mga tiguang ray gilansang dai uban kay Kristo kamo mga batan wala. Ang bot pasabot ni kanang old man nang daan ato pagkatao ba atong una usa man ka musimba, nalangyapon kay kasuko, nagyapon kay pagpangaway, nagyapon kay pagpangibog, nagyapon kay kalagot, nalangyapon kay kanang gitawag baliwala lang mo pag ato simbahan. That is old man. Mo bitaw nang kanang na-resurrect is a new life. Mana yang gingon, that the body of sin might be destroyed. Nga ang lawas nimo nga nakasala, malaglag na. Kanang mga lawas, buhat sa lawas ba, nga kung muadto ka sa simbahan, abi nimo ang ato ang sala, kanang dili ta mutuman sa sugo sa Ginoo kung muadto ta sa simbahan. Okay maning, abi nimo kaning simbahan mo, yang balay sa Dios. Dapat balaan ni. Kaya ang high priest nato si Kristo, ni ani gyud diri. Mo nang giani ni Kristo diri aron malimpyon atong nahuna, dili lang kay mo anita sa simbahan. Kung wa ta nagunang huna, baliwala lang nato ni pagsimba, baliwala lang ninyong Domingo. Kinsa katong nagpakagamay sa pulo sa Ginoo, sa tinuod lang ipakagamay na sa Ginoo. Although ang Ginoo naa siya sa grace and love, di man gyud niya i-reject ka. Hangtod mo abot jud ang panahon, mahingpit ka. Namin nga, okay man lagi, tama po mang Ginoo, sa pagkagamay, at sa karon. Mutabang ang Ginoo kay ang Ginoo gugmagod. Anong mutabang siya sa tao kung musampit. Pero ayaw ko ina, niya giprapisi sa Ginoo, mabugnaw ra na imong gugma. Bubiya atas pagtuo. Wala yang gingon, that the body of sin might be destroyed. That henceforth we have should not serve sin. Na sugod karon dili na ta makalagad sa Ginoo nga sala ba, sala. Kanang atong lawas, malaglag na ng sala, kanang buhat atong lawas nga muadto ta sa simbahan. Mao ra man gyud ang gitudlo sa Bible ba, kanang pagdaig sa Ginoo, paghimaya sa Ginoo. Sa man nato pagdaig, unsa paghimaya, unsa pagtahod nato, nagtahod ba dita ana, mao bitaw nang naigingon dito sa Malakay ha. Kung siya atong amahan, siya atong master, asa naman ang pagdaig ka, pagtahod niya? Manang gingon nga, nag-offer ka daw, humingon ang tao daw, kung imo nabasahon ng Malakay, gingon ang tao, so unsa makaginuwa na mo kagi tahod? Gingon siya, sa inyo hang pag-sacrifice, sa inyong paghalad, mga gihalad ninyo, mga bakol, mga piang, mga daot, mga kuang, manang gingon siya, ihalad daw na sa gobernador, kung malipay bang gobernador, maklaro na, basahan ninyo ng Malakay. Dili malipay ang gobernador, labaw pa ang Ginoo. Mabitaw na nga mga naay-diferensya nga kung ani ka sa simbahan naay-diferensya. Ni ani ka simbahan, nag-away mo si mong bana? Nag-away mo si mong asawa? Nakay gikalagutan, nakay kalabang? Mo ani ka dili? Walang kung gobernador pa nga nag-aalat sa imong kagaling o kana. Abi nimo, mabitaw na si Apostol Pablo sa Roma chapter 3 verse 1, present your body a living sacrifice. Anong buhi ba tinuod yun nga? Buhi kagit kay buhi gud ang Ginoo, di ba?
nang giingon gikuha ta sa darkness, from the darkness to light to serve the living God. Gipadaygan bitaw ta ining light aron mo serve ta sa buhi nga Dios. Giplanted ta knowing this sa imong konsensya, kinahanglan pa nga inyong old man is crucified, that the body of sin might be destroyed, that henceforth we should not serve sin. Dili na ta mga lagad nga sin gyapon, sala ba nga nangalagad ta, pero gitransgress nato ang law. Kung sa may law nga atong gitransgress, kanang wala kay konsensya nga muani ka diri, basta makaani lang ka diri, wala kay konsensya. Kay kung napa kay konsensya, kabalog yung kaon sarong adlaw. Muingon kay iya ka sa Ginoo niya, wa ka kabalo nga gitagaan kag adlaw sa Ginoo. Gitagaan ka grace day. Gitagaan kag Sabat o Sabat, ingon ni Jesus Christ, made for man, not man for the Sabbath. Ang Hebrews nagingon, there is a remaining the rest of day o rest day. Apay nagpabili na hantod karon. Kung basaw na ato na isgutan ng tinuod nga pahulay diya sa Ginoo. Muna nga dili na ta mag-serve og sala. Kanang sala is the transgression of law. Kana pag-ani nato dinhi, ayaw na mo pag-serve nga baliwala lang nimo imong pag-ani. Si Kristo naglimpyo sa imong konsensya. Kanang blood of Christ nakalimpyo na sa imong konsensya. Kanang blood of goat and calves, flesh lang na. Sa ila itong unang panahon mo na gibalaod nila. Kung under ka ng balaod, manang gingon tinunglo ng yapon ka, kaya nga na-under sa balaod. Mana si Jesus Christ ni anhi, aron mawala ka sa under of the law. Kaya nang maghalad ka dito, kaya nga naman aron mapasaylo mo sala. Which is, nga din si Kristo gihalad, aron mawala yun na ang imuhang huna-huna nga baliwala lang ang Ginoo. Kanang konsensya na yun. Siya di ka makonsensya nga Kristohanon ka niya. Pag-abot sa adlaw, sa tagna sa Ginoo karong adlaw, hinuon wa pa man nagkagubot, ang tao ra ba diha na magdali-dali kara-kara. Kung naa na gani, dili na kanang gitawag og iya sa Ginoo, manang gingon. Kalit ra ba ning destruction na? Peace and security, suddenly destruction. Sa diha nga moabot na ang trouble, there is no remedy. Kung matrubol pa ka, mo bitaw na sugod karon magbatot tag kalinaw. Peace good, aron pag-abot sa Great Tribulation, peace ta. Mo na kanatong service kanang tuo ta sa mga naapay muwalis ng mga babae, mo nang iyang gingon. Kato si Jezabel gi kwanto niya gipadlong to niya kay wa man nag-repent ngadto sa bed. Unya ang uban ni sunod kang Jezabel ngadto sa tribulation. Dito sa kagubot o gusto ka maabot ang Great Tribulation, munang gingon ayaw gid mo paminaw kanang mga tambag ug mga babae kay abi nimo sila under pa sila sa transgression, na-deceive pala sila, maluwat lang daw na sila pinagis pagpanganak o kung mupadayon sila sa pagtuo. Basa to kung gingon sa inyo sa unahan sa 1 Timoteo nga dili alaw ang babae nga naman kay maluwas lang na sila pinaagi sa pagpanganak kay nga naman kanang pagpanganak nila tunglugod na kabalo ba mo sa itunglo sa babae tulog na klase nga din mag-anto sila sa pagpanganak nila. Mo gini number 1 gingon sa Ginoo. Mo sa nag-example sa Revelation sa diha nga mobalik na ang Ginoo niya, ikaw dili ka andam may sama ka sa babae nga natali-anak. Sakit juga kanang grabe yun ang talianak mo, sakit mo binamuhan may gingot kay tunglo mo sa Ginoo. Ingon pa niya sa Roma si Apostol Pablo sa chapter 14 verse 17 to 23. For the kingdom of God is not meat and drink, but righteousness and peace and joy in the Holy Ghost. Mano ang kingdom sa ginawa ka ng atong iserba. Mano ang gingon, the nation that we will not serve God shall perish daw kuno. Ang naso daw nga di mga lagad sa Ginoo malaglag. Siguro kining Syria, kining Ukraine. Nalaglag kay wa mo sila nang alagad sa Ginoo, klaro na kayo. Unya kita karon kanang tao, kanang nation, kanang tao kita mo nang gingon. Pasalamat ta sa Ginoo
abi nimo masipti ra ta diri akong agi pagtuo ni puno sa Ginoo masipti ta. Wa bitaw tong abi nimo naggandoy ko sa Ginoo nga magdamgong ta ko kanang vision gani pakita sa iya kung sa sitwasyon nato. Abi nimo gabi nadamgong ko. Kay ulo ng dugay naman kuha kadamgo mga kanang gitawag pag tudlo ba sa amoa. Wala ako damgo ato mo na ipadayon daw nato. Motong nakaila ko nga dunay damgo na ko nga nangita daw ko kanang kinsay mo padayon. Na ni presentar mo padayon ko. Kanya sigurado ka mo padayon di ka kamatras mo nang muna kung giingon dito ba sa mga dunay nagpadayon ba. Na hinungduman ako si Joshua nga gipasa ni Moses. Ang Joshua nga mupadayon jud. Moto undang go isa lang to kami ni uldo taas to. Moto nakahila ko salamat Ginoo. Imo minggi allow nga mupadayon jud. Imo na mupadayon ta. Hangtod nga dili pa ta undangon hangtod nga ang Ginoo mosilyo na to. Mo bitaw na kuaning service kanang pagpangalagat kanang tinuod service. Mao gingon ni Apostol Pablo sa Roma chapter 14. 17. For the kingdom of God is not meat and drink, but righteousness and peace and joy in the Holy Ghost. Muna ako sultihan ninyo, kanang gingon ni Jesus Christ, seek first the kingdom of God. Muna ang kingdom. Ang kingdom sa Ginoo, righteousness. Mga buhat nga tama. Peace. Kaning ato ang kingdom nga nakabaton tag kalinaw mo na ako nagtuo ko nga wa naman siguro mo yung mga problema mo. Wa na kayo katalabman, wa na kayo mga dagko kayong kanang nagkagugot ba? Sabi no, sa tinuod sa akong pagpangalaga sa akong panimalay, wala na ko'y dakong problema. Glory to God. Kaya mo na i-promise sa Ginoo peace. Nya joy in the Holy Ghost. Murag malipay ko kanang nga ang Ginoo gani kanunay nagasud. Mo na magabi abi mo. Tagupat na wala akong tulog. Mo na muing ko sa Ginoo bahala gupat akong tulog Ginoo basta makapalandom lang ko nimo kanunay. Kung saan natulog ang Ginoo may tagiya sa pagpatulog sa tao, di ba? Ang Ginoo gayon nagingon kanang mga kwartaan wala tuguti sa Ginoo makatulog sila. Kanang kwartaan naman na ingon ni Solomon wala daw gitugot sa ila. Nga makatulog sila mo na ayaw mo pangitog kwarta gyud. Di bahalag. Di ta katulog basta di lang sa Ginoo ginapukaw ta araw mag-meditate manguta di anay. Siyempre apit na mo balik ang Ginoo wag ta masayo. In the midnight, in the cockroach, or in the sanitawag ka na, morning, early morning. Cockroach ha? Dili cockroach. Ingon pa niya in the Holy Ghost. Sa verse 18, nga naman ha, inyong disgutan yung, for the kingdom of God is not meat and drink. Muna ayaw pag una-una mo abot anong pagkaon. Kung sa inyong ilim nun, ingon pa ni Jesus Christ, but seek first the kingdom of God. Ayaw mo trouble kung sa inyong kaunon, ayaw mo kaya ang amahan ninyo nasa langit, ibaw na sa inyong gusto, desire pa lang. Sa verse 18, for he that is in these things, serveth God, or serveth Christ, is acceptable to God and approved of men. Muna yung gingon. Kung ikaw daw kuno naa sa kingdom sa Ginoo, dili na ang kingdom nga meat and drink, kundi righteousness, peace, and joy. Kung mauna ang imuhang gibuhat, nag-alagad ka kang Kristo, mo na acceptable sa Ginoo, ug approve na sa mga tao. Dili na sila ka, bang, dili na ka, ni mula ka na, bang, anak, nakasaway ni mo ako, ako kung kitag na naway. Kaya bahala na sila manaway, basta tinuod akong isulat sa Ginoo. Di man po sila kasaway, kaya nahisulat man po. Sa marang nagisaway nila ang Ginoo. Ako, nagsulti lang po ining nahisulat dili. Wala yung gingon din eh. Sa verse 19, let us therefore follow after the things which make for peace. Kung sa may butang nga makahimong peace. And things wherewith one may edify another. O kanang butang nga makapalig-on sa uban. Walang ipakita ng imong pagkabadlungan nun. Kanang ingon anhigil diri kinang tumanag yung sugo sa Ginoo aron malig-on ng uban. Dili nang ingon para na ron ikaw. O daghay obligasyon. Ang anak, abi nimo number 1 ang obligasyon sa anak is obey.
your parents in the Lord, honor thy father and mother. Ang wife is to subject. Kung di na nimo mahimo, maligon ba rin itong ibang tao makakita nimo? Nya mayo ka muwali, musulti pulong sa Ginoo, ikaw man gani. Pagabot na sa husband, nga naamang giingon, husband is the head of wife. Kunya anong labaw man ka sa imong husband? Okay lang na sa kalibutan kay wa may labot na sa Ginoo, wa man gisugo sa Ginoo. Wala yang gingon din for meat destroy not the work of God. Manang ang kwan kanang gitawag og kingdom dili na meat and drink kay pero dili na maka-destroy. For meat destroy not the work of God. All things indeed are pure, but it is evil for that man who eat it with offense. Pero kung ang tao mukaon, but kung dautan mga na ang tao nga mukaon siya nga maka-open, matod pa niya, it is good neither to eat flesh. Maayo ginangadili na lang kamukaon og flesh, nor to drink wine, nor anything whereby the brother stumbled, or is offended, or is midweek. Ayaw gi mo pagbuhat anang gitawag naa ka sa kingdom sa Ginoo nya kanang drink lang ang kuan, kanang drink or kanang meat. Di kaon ka nya makapanduli na soba. Ayaw na lang kauna. Ambot pasabot kanang kung spiritual man ni ordo kanang butang ba kanang naa ka sa kingdom sa Ginoo, dili man ni meat and drink kanang pagkaon. Ambot pasabot kanang naa ka sa pangalagad sa Ginoo unya nangaon ka pulong sa Ginoo unya pagpangaon nimo sa pulong sa Ginoo na Istanbul ng Japon siya may pwede na lang kamo kaon ana kung daghan may mga butang pinaagis pagkaon may Istanbul siya kung ang gingon nga ni mo inom ka nya mapandol ang tao ayaw na lang gyud ingon pa niya din sa verse 22, hast thou faith, have it to thyself before God. Happy is he that condemneth not himself in the thing which he allow. Manang giingon, malipayon tong tao nga diin siya wala na condemn sa iyang kaugalingon nga iyang gibuhat. Mas maayo pag kumukaon ka nga gi-allow sa imo ang kaugalingon, malipayon ka kung wala ka na condemn, kung mukaon lang ka naguna kasi lahat. Manang giingon nga kanang meat dili mo na makabungkag sa kingdom sa Ginoo. Mo nang giingon niya dinhi sa 23. And he that doubteth is damned if he eat, because he eateth not of faith. For whatsoever is not of faith is sin. Mana kung nagtuo ka sa Ginoo, kanang mga pagkaon nga gibawal, ginadili, although dili na makabungkag, mao na ang gusto sa Ginoo, ang tulong mo sa Ginoo. Pwede ka mukaon mo inuman ang mga butangan na bisan pag-wine na, bisan pagkaon na, bisan asa. Ayaw lang pagduha-duha. Kinahanglan gayod do na kay pagtuon sa may pagtuon nimo nga kanang giingon manggod wala man gud na speaker ba kanang sobra gani sobrang kaon makasala gid ang tawo na madaot makana kanang sobrang inom makasala pud kana kay gayran makana imong giingon na may giingon sa Old Testament gani si Samson giingan jud sa Ginoo tong amahan niya nga ayaw na paimna og maisog. Kanang bata na ayaw, paim na nagmaisog sa ato, pagka nang dili lang kayo isog. Kaya mangisog man po ng minom, kanang isog ngayon no? Kung minom ta, pero mabita na akong giingon, kanang hubog, isbuhat na sa uno, di mo niya Apostol Pablo. Yung sama na ito, pagbuhat ka ng makabatod tag-peace. Nya, mingon na naka, di na natamukaon, di na natamuinom ini. Mabita na, ayaw, pagduwa-duwa, kaon lang yun, basta ang importante, nagsalig ka sa Ginoo. Pero mo nang giingon nga ang tao manggod mukaon og sobra mo inom og sobra mo nang wa na siya nagsalig nga imbes nga gisugo na sa Ginoo kanang tumbats mga sobra mo na ayaw na lang gid kung mga lagad man ang kagit sa Ginoo. Mo bitan na yang giingon dinhi sa Ephesians chapter 6:7-8 ingon pa niya. Not with eye service as a man's pleasure, but the servant of Christ doing the will of God from the heart. Dili nang ipakita lang nimo sa tao aron ang tao para naron. For example, awit-awit ka dito, tugtog Christian ka dito.
pakita ka og prayer niya mingo pag ay mag-Bible study mi dito, ay magkuan mi dito. Murag pakita lang nimo sa tao aron ang tao ba malipay. Matod pa niya, as the servant of Christ doing the will of God from the heart. Kinahanglan buhata gyud ka ng will sa Ginoo ba from the heart. Abi niyo ang will sa Ginoo dili man ta pa sa tinuodan kung prayer ayaw pakita aron dili na maingon nga ay service lang. Kung hisgot og pulong sa Ginoo ayaw nang laing adlaw. Pabito na niyang gingon sa Old Testament, when you hear and read the word of God is in the day of the Lord and in the house of God. Naman na, kung wala na nasulat, abisa na sa ta mag-hisgot sa pulong sa Ginoo. Kaya ang 6 days, niyo na ang Ginoo, inyo na. Pag ikapito, ang importante lang, ihatag yun ang ikapito. Ihatag niyo yung ikanon, bigani mo kahimo sa isa kadlaw nga magbalaan yun ka. Nga din ang atong tunay nga konsensya gayud nga maubag yun atong pagbati nga kini adlaw gini sa Ginoo. Ya moingon ka ang imong pagbati, maluwas gyud ko, iyag gyud ko sa Ginoo. Unya wa gyud mo bati kining adlaw sa Ginoo. Nga para man ni sa mga iya sa Ginoo, naghatag man gyud siya. Kay naaman dali sa kalibutan nga ang iya nga giyang ipinili gikan pa sa tagguangkan. So wa pa natukod ang kalibutan nga din ikaw matao manggaling, matud pa. Ingon pa niya Apostol Pablo sa wapan kabuhat ug daotan ug maayo pinili na kandaan sa tuguangkan. Kunang kung ikaw manggaling nag-ila sa Ginoo, isure nang pinili ka nga gikan pa sa taguangkan. Mo nang himo kang servant of Christ. Himo ka nga magbuhat ka sa will of God. Verse 7, with good will doing service as to the Lord and not to men. Ano pa ni Apostol Pablo? Kinahanglan magbuhat kag maayo. Kanang kabubuton sa Ginoo, magbuhat kag pagpangalagad sa Ginoo dili sa tao. Sa verse 8, knowing that whatsoever good things any man doeth, the same shall he receive of the Lord, whether he be bound or free. Bound or free. Mo na yang gingon. Kinahanglan may bawo mo kung unsay ang gibuhat nimong maayong butang sa tao, mausad na madawat niya ang ganti, receive of the Lord. Ma-receive po na sa Ginoo, be bound or free. Kung ikaw ginapos man o libre man ka, wala yung buong pasabot. Manang gingon, how to serve sa Ginoo, ang sa pag-serve, taas kayo ng gingon din pag-serve, daghang pa kayo. Manang i-final yun na ito ni, karoon ka ng imong pag-anhi dili, nag-serve yun ka sa Ginoo. Dili lang kayo nag-worship, nag-serve yun ka. Sa John chapter 12 verse 26, if any man serve me, let him follow me, and where I am, there shall also my servant be. If any man serve me, him will my Father honor. Kung ikaw nangalagad kang Jesus Christ, kung asa si Jesus Christ, tuwapod siya. Kanya ang nangalagad daw kaniya, gitahod na sa amahan. Honor ang amahan. Tanan nimong prayer, tanan nimong desire, tanan nimong gusto, basta nag-alagad ka sa Ginoo, gi-honor na sa Ginoo. Kapag mo sa nag-gi-honor sa Ginoo, ito man yun na. Ako, sultihan ta mo. At di man siguro mo matuog yun, pero ako nagtuog yun ko. Murang maglisod lagi kong sulti ninyo sa gibuhat sa Ginoo sa isa ko. Gapon, naibaw ba mo nga nagkulang og kalit? Kusog kayo. Kinsa may kibalo nga di mo padayon tong dili. Matong dito ko sa kwarto ni ilang kung Ginoo undang nga lang ulang kay. Ano man kabalo ko gambo, baha gyud na sa moha. Ikural na gud na. Wala akong problema. Matong giingon yun ako sa Ginoo, Lord. Di mo anang kabubukan. Kaya di ko gusto mo ba kay nabungkag po itong sandayong. Ayun siguro na po itong niya. Niundang taon. Yan, ibalik na po buwan. Lord, kung dili man tinuod, huwag ko mahimo. Pero kung gi-honor ni mo ang ako ang asking ni mo, bilang sa Ginoo, awagin ni, undang yung pagkautto. Hangtod, wala na yun. Ambot kung kamo mutuo ba mo, kaya basi, ang tao manggod, bisag Kristohanon siya, natural na ito. Natural ito mo undang. Kabalog yung ka nga mo undang dito. Yung natural lang.
O bitaw na akong gingon, kung ikaw iya sa Ginoo, iunor na. Kung nangalagad ka sa Ginoo, iunor na imong pagpangayo sa Ginoo, kadaghan naging ko na nag-as sa Ginoo, mo bitaw na mo ila ko kanunay sa Ginoo, kung dili man lang ako tinod na ko pangalagad niya, ang Ginoo matinod-anon gud, di ba? So man pagtuon nato ini nato ang gialagaran nga Dios nga buhi, sa ato pa di nato to iunor kung ang sa atong gipangayo. O bitaw mong mingon ko nga ang Ginoo gayon buhi nga akong gialagaran, kun di mo mutuwa kun mahimo. Ora man ay nahitabo sa ako ang kauban nga pastor. Akong ginan sa samtang nagtrabaho ni before siya na gitawag di atake. Akong ginan gid siya na doy man tawag na ko, doy mo to ba ka nga ang Dios akong gialagaran buhi? Sige nagtando, pagkasunod si mana. Mo tong nibasa ila, na kon siya, na stress siya, hangtod. Ni kanit siya kanang na-stroke din siya. Kay kung wa pa na ko siya naggunitan, lambag yung ulo sa kuwan. Ang gitawag ng bato o siminto kay nakakita gyud ko ng tao magi-atake gyud nga di na ko naggunita. Oto ningon ko sa Ginoo, Lord ayala itugot. Mamatay sa kutubangan kung nahimuot ka nako. So therefore wa man gitugot sa Ginoo, di na ko tuhuan to. Kaya lang ako pagpangalagad ang pagilan ako sa Ginoo. Mo nang bahala ang akong pamilya din mo ila sa Ginoo basta ako builag. Total ako man kaluwasan ako ang gipanikamukan. Mo nang ako kung sa ka magwawali, manong wali ko gyud ninyo sa tinuod nga buhi nga Dios. Mo na yang gingon. If any man serve me, let him follow me, and where I am, there shall also my servant be. If any man serve me, him will my Father honor. Manang ang first natong buhaton sa pagpangalagad mo niya, Isaiah chapter 56 verse 6. Ingon pa niya, ingon, the son of the stranger that joined himself to the Lord to serve him and to love the name of the Lord, to be his servants, everyone that keepeth the Sabbath from polluting it, and take it hold of my covenant. Kung sa datong buhaton kung mo join ta, ni-join man lang kita ba? Di tamang ingon nga, mingon ta nga, giluwas kung ni join lang kita sa Dios sa Israel. Because ang God o ang Dios ni Abraham, Isaac o Jacob, mao na itong Diyos karon. Ang promise sa Ginoo kang Abraham, doon ay liso. Kita ang mga liso. Kaya nagtuo ta, ang liso nga buot pasabot ka ng faith ba? Because si Abraham gitawag og father of faith. Yung kita, wala nga, ang promise sa Ginoo sa kang Abraham, kita na. Wala yung gingon. Nya, mo nang hinungdan, ni join ta, kay stranger man ta. Stranger ta sa ilaba, dumulong ta. Yung pa ni Apostol Pablo, at muna nga, mga stranger ta, wala tayo pagto, wala tayo hope, wala tayo God, wala tayo Christ. Klaro atong gingon ni Apostol Pablo. But now, nakaubtin tag mercy. So, ang tawag na ingon pa sa propesya ni Isaiah, nag-join ta, kung sa atong gi-join, to serve the Lord. Matod pa niya, to serve Him, and to love the name of the Lord. Aro pagigugma sa pangalan sa Ginoo, muning pulong sa Ginoo. Sa unsang paagi, to be His servant, aro mahimot ang servant, mga lagaray, everyone that keep it the Sabbath from polluting it, and take hold of my command, covenant. Kanang ang Sabbath ba, bantayan ni mo nga dili mahugaw ba? Kung ikaw, ayaw ko hinang, giluwas mo ko sa Ginoo, naipulong gingon, nag-join lang ka. Nag-join ka. Kung sa'yo mong gi-joinan, manang gi-apil ka luwas, kaya aron mo join ka. Dagay gipang luwas, mga gentle gipang luwas, nakakitag kahayag, ni Duod, gitaga kahayag, pero ingon si Jesus, kaya wak kasabot. Manang pasabton lagi. Manang gingon ni join ka, kung sa'yo mong gi-joinan, pagpangalagad, aron mahimo kang servant, nga ikaw mo ay magbantay anang Sabat nga dili mahugawan. Klaro ba na? Mo na nga karong adlaw ayaw gi paghugaw-hugaw kana pangayo gi pasaylo dito. Unya kana si Kristo niya di as a high priest nga dilimpyuhan atong unahuna nga dapat ang atong pagpagalagat pagsimba kinahanglan naso unahuna. O bitaw nang makaingon ko kung muawit gani ka usahay makaingon ko bakaton yun yung tao. Sa iyong una-una, wala siya kabawang sa iyong giyawit.
Tanawag ninyo inyong giawit. Una-una daw kung ikaw ba yun, mo na makahilak mo ba, Lord? Baka yun mi. Labi na kung makatuloy yung sa ibuhato ni mo. God is good. How God is good? Nga man lagi ka nidot-dot sa Ginoo, good mo kang Ginoo. Basta maayo ko. English lang ni mong Bisaya. Ang maayo is good na lang. Mana iyang gingon maayo good. Mana gingon niya to keep the Sabbath from polluting and take hold of my covenant. Nga ikaw gayod magkupot anang covenant. Sa may covenant sa Ginoo kanang pag-alagad. Nga matod pa niya diri sa Sipanaya chapter 3 verse 9. For then will I turn to the people a pure language that they may all call upon the matod pa one name of the Lord to serve Him with one consent. Kanang iyang gingon sa Sipanaya aron pag-turn sa people daw nga pure language kanang ang ilang sinultian ba pure that they may all call upon the name aron sila mutawag gayud sa Ginoo unya moalagad sila with one consent. Unsa na one consent? Ingo pa sa dictionary to give assent or to approval. Kanang agree ba? Unsa may atong giagrihan? Nga kinahanglan atong unahuna usalan. Kanang ang mga katauhan daw mo-serve sa Ginoo with one consent. Mo-serve daw sa Ginoo with one consent. Unsa may consent? Ang consent, ang meaning sa consent is agree. Unsa man atong giagrihan sa ilaha be? Magbutbuot ang ato atong una wa ganit tay Dios, wa tay Christ karon naa na tay Dios, di na inunta mo sabay sa ila ni join gud ta. Kanang consent is agree. Unsa may giagrihan nato sa Ginoo? Ang witness sa ilaha kinahanglan mo kun ang witness nato. Kanang pag-serve. Kung nag-serve sila, mag-serve po ta. Ingo pa niya sa Joshua. Sa chapter 22, Joshua chapter 22 to 26. Sa 29, ingon pa niya, mo ni ang kanang giagrehan nato mo ni ang witness, yun witness sa ilaha. Kinahanglan may mo ning witness po nato. Joshua chapter 22 verse 26. Therefore we said, let us now prepare to build us an altar, not for burnt offering, nor for sacrifice. Dili lang kay burnt offering and sacrifice kanang i-build nato nga altar. Verse 26, but it may be a witness between us and you and our generation after us, that we might do the service of the Lord before Him with our burnt offering and with our sacrifice and with our peace offering, that your children may be not say to our children in time to come, ye have no part in the Lord. Tanawa. Kung dili mo mga lagad diha sa altar nga gibuild ninyo nga maghatag mo burnt offering and sacrifice, basig makaingon ang mga sumusunod nila ba, mga henerasyon nagsunod sa ila. Wa man day mo labot sa Ginoo. Mo na kanang ilang altar witness na nila kan mo nang makaingon ta kanang mga Hudiyo, mga tao gina sa Ginoo kinasle altar eh. Kita na ba tay altar? Kamo na mo'y altar. Unsa may atong altar? Mo ning simbahan. Unsa man atong buhaton? Kanang ilang gibuhat, nga kanang altar gihimo ng witness. Mo ni ang witness nimo kung mag-serve ka sa Ginoo. Nya mga tao nga wala niadto sa simbahan, wala na i-witness siya ilaha. Nga kana sila ila sa Ginoo, iya sa Ginoo, wala may witness. At altar mo i-witness. Sa 28, therefore said we, that it shall be when they should so say to us, or to our generation in time to come, that we may see again, behold the pattern of the altar of the Lord which our fathers made, not for burnt offering, nor for sacrifice, but it is a witness between us and you. O, bitaw na.
Ani gani ningon si Ezekiel ako nabasa na nga kaning Sabbath day is a witness. Mo ni atong witness kaning Sabbath day. Kung ikaw iyagid sa Ginoo, kung ikaw nang alagad sa Ginoo, ingon pa niya prepare kanang pag-serve nimo sa Ginoo. Nga matod pa niya kaning altar dili lang kay sa burnt offering ang sacrifice nga nagsimba ka, nag-offer ka sa mong galingon. Mo ni ang witness nimo nga ikaw gayud iya sa Ginoo. Kanang mga tao nga wa nagsimba, ayaw ko ina nga iya na sa Ginoo. Kanang simbahan, tanan, manang gingon, mo na simbolo sa altar. Ang problema ng kanang altar, naigingon dito sa Old Testament, nabasa ko ng altar. Ang altar daw sa Ginoo is the most holy place. Mo bitaw na kanang mga simbahan, kinahanglan himuong yun ng balaan yun. Diba? Ang mga parasyo, mga eskriba, gibadong ni Jesus Christ. Kay nga naman, ang ilang gitudlo, mas labaw daw ang mga hinatag kaysa gihatagan. Nandoon sila sa Jerusalem, nagdalag hatag, mga sacrifice and offering. Mo ito'y gipalabi sa mga eskribag para siyo. Manang gibadlong ni Jesus Christ, mga hypocrite, asa may labaw ang hinatag ug ang gihatagan. Ang ilang gihatagan naa diha sa simbahan ang Ginoo, the most holy. Wanang dili sa kapatakaghatag karon diya sa atong kagalingon kung ang ato mang i-sacrifice atong kagalingon ingon ni Apostol Pablo, present your body a living. Anong buhi yun? Mga bitaw na ang sa pagkabuhi, kinang naay konsensya ba? Kanang tao mga walay konsensya nga niandiri sa simbahan, patay lagi na sila. Bisa pag nabautismuhan na sila, patay lang yapon na unless kundi sila ma-resurrect. Mga bitaw na ang tinuod na resurrect like manner na ang Kristo nga na-resurrect. Nga matod pa niya diri sa 29, God forbid that we should rebel against the Lord and turn this day from following the Lord to build an altar for burnt offering, for meat offering, or for sacrifice beside that altar of the Lord our God that is before His tabernacle. O mo nang giingon, palayo lang na, beside ana lang ha. Anang mga mag-offer pamuglain sa asa mo. Mao gina ang altar, ang witness mo ni kining simbahan, mo ni atong altar. Hindi ni appeal yun ta. Ingat pa niya diri sa 2 Kings chapter 17 verse 35. With whom the Lord had made a covenant, and charged them, saying, Ye shall not fear other gods, nor bow yourself to them, nor serve them, nor sacrifice to them. Kung kinsa man yung gisulti din yung covenant, o gi-charge ni, gatag nga, mao ni inyong buhaton. Kung kinsa man nga niingon siya nga, ayaw mo kadlok sa ilaha. Matot pa niya, Ye shall not fear other God. Ayaw mo kadlok sa ubang Diyos. Nor bow yourself to them. Ni magyukbo ka sa ilaha. Nor serve them. Nor sacrifice to them. Kung kinsa man daw ni. O na nga, sa kabutan, kung imo nang bagaw. Sa mga tao nga din, nag-serve sa Ginoo. Anong giingnan niya mga tao kung serve mo sa Ginoo, ayaw mo paghadlok ka ng mga Jews diya, ayaw mo kadlok sa mga, ayaw mo pag-serve, ayaw mo pag-sacrifice sa ila, kaya nga naman. Sa Ginoo ta nag-serve, mo nang dunay Roma gingon sa 21, present your body a living sacrifice, holy, acceptable unto God, that is your reasonable service. Mao ginatong reason. Sa may reason nga nag-serve ka sa Ginoo. Unsa kay rason? Ang rason nga dili ikaw maghalad. Anong buhi ba? Buhi nga sacrifice. Kanang naay mind ba? Sahay basta makasimba lang awa pa bitaw ang time. Layo pa bitaw ang time. Adlaw ron sa Ginoo, time lang gyapon mong gipaabot. Sure wa ka na-convince sa adlaw. Sa tinuod lang yung sa Roma chapter 14 verse 5 and 6. Adunay duha ka tawo lagi nag-ilag mga adlaw. Ang usa ra gyud lahi sa unom. Ug ang usa tanan pariyara.
asa makaana be? Asa imong giila? Nga ang 7 ka adlaw pariyara o do na gyud usa ka adlaw nga lahi. Sa verse 6 ingon pa niya sa Roma chapter 14 verse 6. Ang nag-ilag usa ka adlaw nga lahi sa ubang adlaw, mao to ang nagkaon ug nagpasalamat sa Ginoo. Kano sa maka magpasalamat sa tanang butang nga gihatag sa imo sa Ginoo be? Kanang adlaw sa Ginoo nga na-convince ka bisang pag-unsaon yung pagpasalamat niya ni ka diri niya wag gyud ka na-convince ining adlaw ni. Mag-iskuta nga adlaw sa Ginoo, niingon para ba ayaw ninyo ipagkagamay, do not despise the day of the Lord is small things. Ayaw gyud niyo pasipadi ang adlaw sa Ginoo nga gamay lang ng butang. Sa tinuod kung basahon nimo, that is your secret place, hiding place. When the time of trouble, saan na kaniya? I-hide kaniya. Mabitaw nang ningon si David, one thing I desire that I may dwell in the house of the Lord. When the time of trouble, He hide me in His pavilion sa lawak niyang daghang kayo. So therefore, sibot pasabot ni David, walay kon bisag nakita ka sa kaaway, spiritually ang Ginoo nagbantay gid nimo. Lagi angels nga nag-charge sa imo nga magbantay nimo. Abi nimo ang ilang mga kaaway, dili man tumabuntog kung wala angels. Aman ang naitabo itong unang panahon sa ila, di mo nahisulat na ba? Katong gigira sila, nagamay ra sila. Dilibutan na sila sa ilang kaaway pagkadaghan. Pero ang naitabo, pagkabuntag, isa na lang ang nabili, naglingkod. Gigawas nila, giduo nila. Pag-ingon nila nga nung naunsa man mo. Ano man ka, nagsulti itong isa ka sundalo nga din. Sa diya nga mo atak mi ana inyo ang lugar. Daghan daw kayo yung mga nagkabayo pa doon sa ila, sa ibabaw. Atong pagtigbas daw nila, ila mo kalaban na tigbasan na. Mga na istorya na tinuod yun na. Naga ni bagong testimonyo sa Israel. Doon ay day sundalo sa Israel ba? But duwato ka buhok, kuwan sila, dakaw sila, nasakay sila jeep. Kung nakakita lang sa YouTube na, pagtanaw nila, na-checkpoint sa Palestinian, di sila kaagi. Pero naibong sila, pagdoon nila, di sa ludar lang daw. Ilang gipaagi. Karon ang history dito, na may komentaryo, katudang mga Palestinian na ay nakasulti, ilang gipaagi, kay nga naman, nag-march naman daw ang Israelites. Mga sundalo daw, daghang kayo sila, niya kaya ang mga Palestinian, musukol sila. Kadaghan-daghan ang ilang nakita, pero duhara gyud daw ito kabuok. Kalusot sila. Gistorya man na karon bago lang sa kuan. Kanang pagkakuan sa mga Palestinian ug Israel. Mo bitaw na ako mingon ko ninyo tinuod ning gimo sa Bible na ay manulundan na naga-church ay bantayan di ka madisgrasya. Kung hapit lang because pahinumdom na kanang hapit ka madisgrasya, pahinumdom na ha. Manang gingon ang Ginoo nasuko nimo light lang manang iproteksyon ang pataganap